Uy, ganira mo diri say. Murag gwapa lagi nim ko uban say. Uy, aga inara. Sama niya, tara. Tara na kay basin magtuntag udtuan ni ba. Tara. Karon na naputay binuangan. Manundog na putag now. Ituko na itong grupo na Boss Kinsin. Tapos sumbagan sila ni Boss Indy. Binuangan ako ng mga itsuman ni Boss Kinsin. Sa paglulat na to, sabuko na itong grupo ni Boss Kinsin. Ay sabi isa. Kayata. Balik sa di ko kay nabili nung pitaka. Iya, dali alang may paabot. What? Amping. Kauig itong bayana eh. Unsa man mo dira sa mong likod? Kasi manilip mo, ha? What? Sige, ulat niyo diri mga madam. Niya ka ni magnong eh. Hindi pa tilaw. Otro pa nilipawan niyo, pwede ka bastos. Tilaw naman, ma'am. Kamu, ma'am, huwag mo kabantay sa mukha ko. Pilo mo mga manyak lang kay mo. Kasi mayak! Iso ganin nila, uy. Sumbong tiyang kuya, do. Sumbong atong dakutian. Sumbong bitaw magyan mo ato. Ay, yung kwarta. Uy! Ginson mo to. Yagi, bastos miya. What? Ikaw babe, ginson man ka. Babe, Ay, sipiat ko. Ganda eh. ibastos gani mino. Sige. Pangitaon na ko to sila. Diha lang mo ha. Bunog, yung labas nila ron. Okay, guwapo din pisto. Kain ito. Nagapagamigas. Apo din, landong kayo ba? Kamakas naman ang tali ko noon. Bulog-bulog na. Yati, diri man ito nisulod itong mga buwang. Ato sa unahan. Tuwar na yung mga buwang oh. Impas mo rin. Damulag bitaw. Bantay lang mo ron. Unsa ka? Hablara naman hinuon nimo. Mo pagipakita nato. High blood hinuon ka. Galit ra minung kasuko hinuon. Ano problema? Damulag. Unsa istorya nimo? Ana ra gani ko nga. Unsa ka? Ning kalit ra mo kasuko. Napatay. Saan pa nila bay? Kay tayas buang oy. Nagpa magkalit. Ikaw, unsa ingon nimo? Ana ra mo ganiha nga high blood ka. Pero hay. Gay, nagdugo. Manumbang man din. Unsa makadumunan? Wala. Ikaw. Yatay, sipya kong sagnanda. Sugat oy. Apil buga. Mga bastos kay mo ha. Kasi bastos na. Nagtambay ra man midri ah. Ambay day ha. Bus-bus nila, nya kusog man ni kay makadagan. Mulag eh, masukay lapti. Nagpa sa lato ba? Lugo na kong ilong. Dupil gangir. Bantog ra.